address kani sa mga luwas. Amen. Ingon siya ang tinuod nga luwas, ingon siya diya ang akong karnero nagapaminaw sa akong tingog. Ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Ang luwas na. Amen. Nya ingon pa jud siya, ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon ug sila dili gayud malaglag. Di bot pasabot dili na jud maimperno. Dili na jud malaglag ni aduna pay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Anong istorya man ni da sadyan tungod kay namanggoy mga uban nga pagtulunan nga muna na jud ginhawag sunod sa pulong sa Ginoo. Nagkinabuhi diha sa pulong sa Ginoo, nagabuhat og matarong. Tanan gibuhat nila. Pero kung imo sila nga sukit-sukiton og maayo, musangko jud sila sa dili luwas. Nakasuway naman jud ko ana nga kanang pastor-pastor ko nya ko amang pod yang kaluwasan pagtuo man pod nya akong giingnan siya nga sa ato pa inig kamatay nimo maato jud ka langit siya ngadto jud ka langit pastor kumaw ba panalitan karong adlaw simba ko lang ang butang simba ko lang mamatay ka nya naakto pod nga nakasala ka nya mao ba pagkamatay nimo imo pa bang masiguro nga makatukag langit ang iyang tubag na usab siya murag ang Ginoon lang jud anay mahibaw pastor. So matangtang ang kaluwasan nila pero muna nila ginhawa nga magbuhat yun sila kabubuton sa Dios. So ang makapakuha sa atong panguna-una sa diha ang makahimo tag dili maayo sa Ginoo. Tanan nga mga religion bisag unsaon palagsunod gawas lang nato. Unsaon la pagsunod tanan mga klase nga pamagi sa Ginoo ila jud nang gibantayan ilang gisunod. Pero once na gani nga makasala sila automatic pod nga wala na sila kaluwasan. Pero ingon siya diri nga wa di makagaw gikan sa akong mga kamot nya 29 ang akong amahan nga naghatag kanila kanako mas dako kay sa tanan ug walay tawo nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Nya dire siya, ako ug akong amahan usara. But pasabot unsay abilidad sa amahan, mao po iyang abilidad makahimo siya sa pagluwas nga kasiguruhan. So atong hisgutan karong buntaga, mawala ba ang kaluwasan kung makasala ang naluwas? Anang ato yung sigurohon kay sa pagkatinuod mao man jud nay kasagaran mahitabo sa mga magtotoo sa Dios nga nagasunod niya once na gani makasala murag magaduha-duha na anang kaluwasan. Amen. Pero tama na nato ha. Daghan ako nagtudlo diri nga ang tinuod luwas naa jud himuon ingon nga luwas. Amen. Unya nagtudlo pugod diri nga ang anak sa Dios dili jud makasala. Unya sa ato nga Kristohano kinabuhi matag karon ug unya naadjud tay nahimo nga dili mayo sa pulong sa hunahuna ug sa buhat muna nga dinhi atong hisgutan nga pwede ba di ay kanang maimperno ang tinuod nga luwas matangtang ba kay sigon sa atong gibasa diri wala man dili man matangtang. So wala gani makaagaw kanila gikan sa akong amahan. Subot pasabot kanadi ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nato kung tinuod lang jud kanito o tinuod lang jud kan dawat maluwas day ka. Amen. Og ang kanang kaluwasan nga imong naangkon dili na siya bawion. Imo na. Amen. Mao ba nagsapareha ba nagpalit kag sakyanan ba? O nigpalit sa sakyanan naay reserba dili pwede ang reserba nga kuog balik imo na inig ka daot sa imong sakyanan imo nang ilis mao pud na nga atong Kristohanong kinabuhi inig kamatay nato ilisdan ta sa Ginoo og kinabuhing dayon adto na nato maangkon dito sa langit pero naa na gi-prepare na daan sa Dios dito sa atong kinabuhi.
kabantay kasakyanan bisag asa na masagasa bisag asa na ngadto. So magpabilin pa jud na siyang sakyanan og nagpabilin pa jud na siya ang ligid nga naa nakareserba. Dili jud na matangtang lang na niya inigwa na jud kuan, di na magamit ang ligid. Amen, nakuha na to. Okay, maubaya jud nay kasagaran bisag asa ko maka sugat masulwining nako mga may religion o moingon jud sila nga luwas naman pud ko. Parehas naman pud ta og Ginoo. Na kay Ginoo, naa po ko'y Ginoo. Pero ni time gani maghisgot na gani ko og sala, automatic yun sila di na siya kasiguro. So sa ato nga pagtulunan ingon nga baptist ginganlan tag hambog. Kay maluwas lang daita tungod sa grasya pero wala kay bawo nga ni kamuta sa pagbuhat og maayo dili maluwas. Kun dili na ning kamot tag buhat og maayo tungod kay gibuhat na kay luwas ta atong mapakita ngadto sa tao nga tinuod ta luwas. Amen. Ang luwas naa jud nay paghunahuna unsay kayo sa bulaton sa Ginoo. Amen. Unsay makapahimaya sa Ginoo, unsay maayo nga i-apply para sa Kristiyanon. Muna ang tinuod luwas, muna atong isgutan, mawala ba ang kaluwasan? Sigon sa atong gibasa, dili mawala. Siya kung tinuod kang luwas, unya makasala, unsa may mahitabo? Nga hisgutan. Unsa may mahitabo? Tulo ka butang nga akong hisgutan. Ang mahitabo sa tao nga tinuod nga luwas unya naghimo og sala, una makaluloy jud nga Kristiyanon. Amen. Ano makaluloy mga pastor? Kinsa may nakabasa sa Lucas 15:11 ngadto 31. Usa na siya ka anak nga nangayo og katiguyunan ngadto sa amahan. Kinsa may nakabasa ana? Ha? Iyang ipangayo ang iyang mga bahin. Pagkaman lakaw siya ngadto sa dapit nga diin siya mahimuot, diin siya malipay, iyang gihimo ang pinakadabis nga buhat nga makapasubo jud. Oh. Namubay pa unya wa jud. Iyang gihimo ang pinakanindot nga kanang siya ra jud mahimuot. Pero unsay nahitabo? Pagkawala na tanan. Unsay ngani mo siya? Makaluluoy. Nga naman kay bisan lang gani unta makakaon siya sa tubong. Di ba makaluluoy?